Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel. Ang Dude Store ta karon sabay ta diri na ta sa Tagum City kay mohatod ta sa atong igagaw nga muuli na sa Iloilo. Dali sabay ta moadto ta sa airport ug tan-awa unsa ang mga katawanan nga eksena. Ug may naghilak pa. Tara. Karon balikan ta ang mga eksena sa tulo ka adlaw nga kauban namo sila. Gikan sa pagpakaon, gilaag sa talainon. Hindi ka ma-apil dyan lang man. Dyan lang mo. O naabot usab sila kami sa Bonhomi. Oh, nindot diri. Mao kini ang ilang kaagi. Nakasayaw pa kami. Perti kabibo ang mga tao. O karon ang sponsor, pasalamatan ka. Our special sponsor from the USA. Thank you very much. Hey, Nancy. Namo ni ang welcome dinner. Tapos naglagaw ta sa Cliffs Cafe. And ato kita sa Ridgeview Mountain Resort. And sa Bonhomi sa dagat. Salamat sa tanan ning Narcy. Karon una ta mag-adto sa airport, mag-adto sa kita diri sa simbahan sa Tagum City. Sige lang ha. At least na-enjoy nyo yun yan. Ante, buhay naging kung gusto makita si Ante. Wow. Nagkita na jud ang magtiya. Nga dugay wa nagkita from Iloilo and Tagum City. Si Janet. Ara sa likod ang Sacred Heart of Jesus. Net, pakaisa namon from USA. Yan na. Miss Universe. Ay, sorry. Miss Universe. Muni ang pakaisa namon from USA, retired nurse sa US and American citizen na siya. Very simple, humble, and mapagbigay. Sige panghatag og dollar. Thank you very much ning Narcy. Mahulog ka, oh. Oo. Magsunod ka sa chapel. Oo, maanak kita. Sige. Madrin ako na ako. Madrin ka ka. Madrin ka ka. Muna ang Holy Rosary Garden. Meanwhile, kay magsulod kita diri sa simbahan sa Tagum City. Mo kini ang cathedral sa Tagum City. So amo ni importante before mag-flight, before ato sa airport, mag-pray muna ang Ginoo unahon nga mangayo kita kabulig or tabang nga maayo lang ang ato ang pag-flight pagpauli sa Iloilo. So ara si Janet syudad, classmate ko bat sa elementary, gitur kami di kay ara pod anang tiya kag mga parinti from Iloilo nga dugay na sila wa nagkita. Gitur kami sa chapel kay gipangita ni ning Narcy ang Christ the King nga nagapungko sa bangko. So ari di gitudlo ni Janet nga may ara diya Christ the King nga nagapungko sa bangko. Kag pwede man di ay pod o pwede man tanga kadtuan adtunan or adtuon nato pwede kita makahikap sa Christ the King nga imahe. Nit, salamat gid sa imong pag-guide sa amon. Ari si manang bibing naghikap gid kag magharok gid sa Christ the King. Palangga na gid. Lord, panabangi kami. Ari nga chapel, kundi na mga dagmay lang na ano niya. Sa diri sa chapel ginakandak ang misa. Kag maadto kami diri sa kay Jesus nga mao ni ginagamit kong Magsimana Santa. Na ginapagawas ng Magsimana Santa. Ano siya minsan na mo siya gigawas. Kapit na ay. Kapit doon. Kapit ang bangkit. Oo, dali. Oo. a few moments later. Naabot na kami di sa Panabo City. Kaya yung naghapit kay to Gabriel kay birthday na ko, no? Mahapit kami mga 30 minutes lang kay 10
15 in the morning na. So dapat maabot kami sa Davao City sa airport mga 12 noon. Kaya ang flight is 2 o'clock. Ay basig ma-traffic pa kami paadto sa Davao City. Si to Gabriel, first cousin namo ni. So maki-birthday anay kami di una mag-uli. Bisan na mga 30 minutes lang then lupad na to Davao Airport. Ipira do edad mo? Ipira do edad mo to? 69. Ay, wow. Wow. Oo, birthday na din. Ha? Oh, kita mo. Oo, de. One hour later. Thank you Lord, nabot nga jud kita diri sa airport. Nga waay gid kita na late. Okay, abot na before the time so maka-check-in pa sila. Thank you very much Lord sa imong pag-guide kanamo. Nya manaog na kita, ti manaog ta. Kay magsulod na sila. Amon ni ang pinakasad ang saying goodbye. Naka-seatbelt ka pa. Amo ni ang airport Davao. Oo. Pao, makahiridlaw man ya, mga parinti ko ba? Nga mauli din, di mahibi man kita. Okay, si nanay, babay kiss na sa imong hinablos. Si nanay ang last woman standing. Nga buhi pa sa tanang magsuon, siya na lang ang buhi pa. Ligon himsog, abtik pa. Pao, grabe gid makakiss mo ng bibing ba? Salamat. Sulat-sulat lang ha. Then ikaw. Buhay na si Ading, ah? Ano si Ading? Ading, sa inyo gagasolina. Magpakabuot lagi. Pagpagpo ka na. Magpagdaan-daan. Is that bad? Babay na. Babay, sige babay. Wala. Gadapaan mo pa ako. Okay, welcome. Sige, babay. Thank you. Salamat. Manang daday, bye-bye. Waay lagi BIGI daw may bi man tao. Oo, salamat. Ngaw na ko mo, di pa ah. Sadya mangyapon. Balik ka, Bon. Ay, basket pa kita kasama sa likod na. Nasa gani. Salamat. Ay, ako dalon. Ay, din Ay, mas pinabiling. Ngayon ka pa. Salamat. Hindi ka na maghibi. Ay, bit ka na oh. Makahiridlaw man mo. San ulang tamakit anay. Bye-bye. God bless, God bless. Bye-bye. O, dito na ako. Ano rin, tapay-pay na kamo ko na. Sa mga bibing. Mingaw na, diba na? Opo na ba kayo? Maato sa ano? Ang among isa ka first cousin sabay siguro Iloilo bisag walay ticket. Nagsabay dira sa sulod. Huwag kayo nagkamakasunod na yan. Init ng tapok-tapok. Pwede magsulod, pa-need na natin mo exit kay ang parking area. Way kita sa tama nga parking area. Ay, manang bibing dali na mauli ta, exit ta kay kasab-an maakikan kita di ka security guard. Gabarabaktas lang siya. Kaya maato na ta. Tadad. Nakita mo? Nakita mo? Teta doon. Ay, basi magkwanta din. Ay, good galing no. Ito yan doon saan, dyan doon kamutanan. Tama.
Daron Yan ay sunod na. Daran na guro ko. Lukatan mo to guro ko. Magmabak kay Nuno. O, tindala pag ano matulod. Tadon. Matulod guro na kay Nuno. Kuya. Guro. Kasi lukatan ba sa kwan. Kuya. Abi na ma-park. Manang Bing. Masenggel ko din karon kita ini gini ko ta. Ano? Ano? Masalat kay Nuno. Abi namon mo pa Iloilo ka man Manang Bing. Ata kami. Salamat gid sa inyo tanan sa paglagaw di sa amon sa Davao. Thank you, thank you, thank you. God bless sa inyong flight. Yan ano nang dakan ka hindi ni ito. Bye-bye. Hindi maundang gid ang babay ba da maoto dun niya alimat ta. Di oto gibokton. Masakit ya bagang ka kawali. Waki-waki. Tadon. Pero ka. Mabul ato. Aradot to niya. Okay, babay santo. Meanwhile, Shout out sa tropa OMB man. Nga. Sa mga tropa. SJ. Mara. Ay na sir. Dagang pa. Huwag po kasi sir. Ay, gikan na sa business ako, ombudsman, bye, ombudsman, Sir Shout- Lods. Shout out Sir imong Lods, mga thank you. Shout out ako ang mga kauman sa opisina, sa DLG, ba, kumanadod ko, pauli na mi, DLG. DLG Maragusan. Wala ulit yun. Shout out din ko sa mga Daal family sa Agusan del Sur sa Esperanza. Magkot Agusan del Sur. Thank you. Ako po sir. Shout out ko sa kuang pamilya, Dulay family, Malag family, especially to sa akong Mrs. Babadora, Mrs. Marisa. Usa ka nga kon sir. Love you, Mamske. Usa ka nga usa ko ani mo siya sa vlog. Ang akong content laag-laag. Nanguli na gyud ang ako ang mga agaw going to Iloilo and mauli sa USA. So nahato na namo sa airport. Thank you Ning Narcisa and the company, mga kaparintihan. Thank you sa pag-abot, pagdayan diya sa Kipalili or sa Davao del Norte or sa Davao, Mindanao. Hantod sa sunod na to nga video sa Bayta dinilang sa Dudstorta. Thank you for watching and God bless everyone. Bye-bye.